Miagi og surveillance ug intel monitoring sa mga operatiba sa PDEA 11 ug NBI Semro 11 ay nila nadakpan ang personahe sa Philippine Coast Guard Huwebes sa hapon Abril 23, 2026 sa Doña Mercedes Subdivision sa Davao City. Napalit og nasignit sa mga operatiba gikan sa suspect nga si alias Edgardo, 33 anyos. Ang balor 81,600 pesos sa gituohang shabu. Samtang nasikop sab sa mga operatiba sa Ecoland Police Station 15 si alias Pidot atol sa drug buy bust operation sa 3rd floor sa usa ka boarding house sa SIR Phase 1, Barangay 76-A, Davao City, bandang alas 5 Huwebes sa hapon. Balor 204,068 pesos sa gituohang shabu ang nasignit sa mga pulis. Wala sab makasibat sa buy bust operation sa mga pulis sa Maa Police Station 16 si alias Eric, human mapaliti og masigniti og gituohang shabu nga mobalor sa 142,800 pesos pasado alas 8 Huwebes sa gabi sa Barangay Maa, Davao City. Samtang gitigum sa mga pulis ang 11 ka mga batan-on nga nalambigit sa riot sa Quimpo Boulevard, Davao City, human sila rescue sa mga pulis. Gipailawom sa case conference sa mga batan-on kauban ang ilahang mga ginikanan o guardians o gipahibalo sa salaod nga ilahang nabuhat.